nakita na ko itong Senate hearing nga more on si Senator Risa ang murag mas daghag time nga nga pangutana ni Duterte. Og nagets na ko si Senator Risa mao dili siya ganan sa war on drugs kay ang kasagaran na matay ato mga pobre kuno nga drug users o pushers, wala kayo mga big time kuno. Sinasabi nyo ba na ang mga drug users at drug criminals ay dinideserve nilang mamatay na lang kaysa pumunta sa jail? Nganong dili man lang kuno dakpon nga ipapriso ang ilahang mga nadakpan. Pero during the start of drug war, more than 1 million ang ni-surrender. Naamay na nga priso ato gani. Nasubrahan ng mga gani o piniriso ang prisuhan nga niingon lagi ito sa Duterte mag-ihaw og 5 kada adlaw. So wala man to gipatay ta na. More than 1 million ka mga drug pushers o users ang ni-surrender. Kung na makakita ni nga video pariha mo ni Senator Risa o sentiment na ko'y suggestions kung mabalik man ganitong war on drugs mapuno na ang prisuhan sa mga drug user o pusher nga ni surrender maluoy nga patyo ng ubang user o pusher adto dalhon sa balay ni Senator Risa o sa mga tao nga maluoy nila adto na lang idalhon, no? Kung kang Senator Risa may tabo ang pagpangawat o papanghilabot sa mga drug users, dili na kinalandakpon. Maluoy man na si Senator Risa na og sa tanan na nilaban niya, adto na lang po na idritso, no? Pakanuna nila nga dito. Kana siguro maoy idugang sa drug war kung ibalik man ganito. Ug nindot po nahimuan og balaod. Kaya ba mo ano na Senate hearing? Kaya Senate hearing is in aid of legislation or meaning aron makahimo og balaod. So magpabot ang anay balaod or bill nga mapurma na human sa ilahang Senate hearing sa war on drugs. Aron pod makasuway sila og makasabot sad sila sa atong kabalaka sa mga drug users. May man na sila god. Kaya nindot man na sila gipuy-an. Naman na sila yung mga gwardiya silang bahay, naman na sila yung mga bodyguards. Kaya naglibog ko na nila. Nanong labanan nila ang mga drug users og na mga namaligya og drugs. Nga mga drug users gani og namaligya og drugs kabalo silang sayop sila ni surrender magani panahon ni Duterte. Nagbago magani sila ang uban. Gitagaan buto sila chance nga mohunong sa wala pa sugdi ang war on drugs. Gipahibalo sila daan ni Duterte. Gingnan sila stop. So kadtong ni surrender mo to yung mga nakasabot. Kadtong mga wala ni surrender mo to mga isog o ilang gi-challenge ang authority sa presidente nga ipatuman ng balaod or pahunungon sila sa ilahang sayop nga binuhatan.